Klase sa usa ka unibersidad sa Dakbayan sa Mandaue niadtong Sabado buntag na balda human mikatap sa social media ang pahibaw nga may bomba sulod sa maong tunghan. Ang Mandaue City Police misubay gilayon konsekensa ang nagpakatap nini ug nakita nilang susama kini ug pangalan sa usa sa magtutudlo sa usa ka computer learning school. Tiluan meron din na adunay live update kabahin nini. May Lan na hinabi nato pinaagi sa telepono ang naasoy magtutudlo o hugtano niyang gitataw nga imposible nga siya ang mihimo niini kay niadtong higayuna nagsilbi siyang referee sa women's basketball sa intramural sa ilang tunghaan. Matod niya, gigamit lang ang iyang pangan ug ang picture nila sa iyang girlfriend sa paghimo sa naasoy social media account. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang pagpanggawa sa mga tinunan sa usa ka unibersidad pasado alas 9 niadtong Sabado sa buntag. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, spokesperson sa Mandaue City Police Office, nga human makadawat og tawag ang Mandaue City Police sa mikatap nga post sa giingong bomba sulod sa naasoy tunghaan, nagpadala dayon sila og mga personnel sa SWAT EOD ug K9 unit ug mihimo og bomb paneling sa dapit. Hinon way nakitang bomba o unsa mang matang sa explosive sa naasoy tunghaan ang kapulisan sa Mandaue. Nasubay sa Mandaue City Police ang social media account nga giingong maoy mipasiugda sa post ug nasuta nga nakapangan kini sa usa sa mga magtutudlo sa usa ka dakong computer learning school sa Mandaue City. Ang naasoy magtutudlo na hinabi sa Mandaue City Police ug mihimakak nga iya ang maong social media account. Matod niya, gigamit lang ang iyang pangan ug ang hulagway nila sa iyang girlfriend. I-deny siyang dili niya iyahang account kay sa iyahang original nga account wala man sa di-send or di-post. Apan bisan pa man niini, gimanduan gihapon siya sa Mandaue City Police sa pagpatimaw sa buhatan sa Regional Anti-Cybercrime Unit ug didto pa matud-an nga wala siya'y kalambigitan sa bomb threat. Nahinabi sa RTV Balitang Bisdak ang 27 anyos nga magtutudlo nga si Aaron James Humamoy. Pinaagi sa telepono ug hugtano niyang gitataw nga dili iya ang maong social media account. Niadtong Agosto 24, nakabantay na siya nga may social media account nga migamit sa kompleto niyang pangan ug misuway pa pag-add sa iyang mga kaubang magtutudlo apan gibaliwala lang niya kini. Ang kana sa siyang account miss kay nang chat siya sa mga co-teachers before. Nga nang claim nga dili lagi siya ako pero I don't know, siraan na daw niya or something. Para nako wala na nako tagda kay I think you need na siya attention. Dihang mikatap na sa social media ang bomb scare nga gipost sa social media account nga nagamit sa iyang pangan, dali siyang gipahibaw sa iyang kaubang magtutudlo ug mi-report gilayon siya sa Police Station 5 sa Mandaue City aron paglimpyo sa iyang pangan. Human siya gitambagan sa Mandaue City Police nga paadtuon siya sa buhatan sa Regional Anti-Cybercrime Unit 7 kon RACO 7, wa siya maglangay ug iya dayon kining giadto pagkasabado sa hapon. Matod ni Humamoy, gipapirma siya sa RACO 7 og affidavit of denial apan wa siya matumbok nga tawo nga posibleng naghimo sa maong fake account. Hopefully kung makakita ni clear evidence ana ma-trace up na siya kaya dili na siya dili na siya kanang nindot nga joke, pati na siya nga joke. Yeah, you sell them, but I mean, UC graduate mo ko, alumni mo ko sa UC doon sa may threat na parang UC intanay, love mo na nakakampus. Ang RACO 7, nga giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig, mahitungod sa dagan sa investigasyon. Mitataw nga manginahanglan pa sila og formal letter gikan sa media nga buot mo interview kanila. Una sila muhatag og detalye kabahin sa naasoy investigasyon kay mao kini ang mando sa ilang labaw. Giswayan usab sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa campus director sa naasoy universidad apan wa kini sa iyang buhatan kaganihang buntag. Laan gitataw sa magtutudlo nga si Humamoy nga kun masubay sa Regional Anti-Cybercrime Unit ang identity sa naghimo sa maong fake nga social media account, iya gayud kining pasakan og kaso. Samtang mipahinumdum usab ang Mandaue City Police sa publiko nga dili gayud mupasiugda sa susamang matang sa pagpanghadlok kay siguradong pasakaan gayud nila kini og kaso. Lan? Okay na, salamat Luan Merondina.